Mga magtakuri ni ate. Kung saan yung takuri te? Nganon ding takuri? Ano ni kuan? Di mo sakit imong tutunlan. Ah. Ay, sige na akong dalawang. Ikimasyo! Si Armin na sana nga mo ido lagi ya. Huwag na, daan pa rin. Para pagkabos, huwag mo pa rin ka mag-inana. Sa mga... Naon ka dia pare? Gisapon, dalawan. Hindi masubok niya. Gusto ba? Ay, palong ba? Ayaw katubang sa kuha. Tanawan na mong gikuan ba? Naon ka dia pare? Gisapot, nga naman. Ang isabot man ka. Hindi naman daw ka masugo. Parang naman saan naman daw ko eh. Di, nakunsa bitaw ka dia? Hindi na mo gawin pare. Ang kaya is buwang oy. Nya. Pwede din ang wine niya, strawberry ang pulutan pare. Ano sa man eh? Babog na ako sa pil pare. Pabugnaw o... Nagsaksak. Nara oh. Suka. Mabugnaw ni Steel de pare. Kaya nga lamisa ba? Bato na itapon pare bay. Kung mawala ko pare bay, pangitaalam ko pare ha. Ano sa ka dia pare? Nagpainit pare. Ano sa man na day? Heater ni pare. Muna siyang gas na tubig ng heater. So naboy ka ng danin motor pare oh. So mo po ni siyang kwan nga heater. Tingnan ko pa rin nga unsan takuri. Sulod ko katong na eh. Ano sa takore pare? Kanin takuri pare bay kay lain mo siyang baho ba? Ang buto sa istorya ni pare nga. Mga magtakuri ni ate. Kung saan yung takuri te? Nganon ding takuri? Ano ni kuan? Di mo sakit imong tutunlan. Ah. Ay, sige na akong dalawang. Lalong Sulod ka ng kuan ng habol kay Ah, sige na sa nanay. Oo, wala na te. Kung saan po ka dia pare? Drainage pare. Ha? Tunga sa dalan. Drainage. Ay, mas. Ay, sa... Drainage di pare? Oh. Tanawan te pare, di ba dalan? Oo, karsada yun siya. Balik sa kuha pare. Ay, kaya nag-exposure ng dalan pare. Kalmo kita minasan ba na drainage tunga sa dalan? Ang damay. Drainage bago na. Manhole mo na. Nagunsa na po ka dia pare? Kalubira pare. Aloe vera bago na. Oh? Kalubira lagi. Mura magkahoy ng aloe vera dito pa mo taas man. Daggo kay pare. Daggo kay lang ang albira minasan. Noktok man ka pare. Nagunsa na po ka dia? Lugbati pare. Asa? Nagbati barang gabi man na. Lugbati lagi pare. Bisa kadagko abag. Lagpara bag dahon na na. Saya suling ke klima dari pare nga kada ko lugbati sa tunom sa ating insil. Pandamay. Kung saan po ka dia pare? Ako di una pare eh. Ano napabreak kayo na-una? Siyempre ka tong gitar kung sili pare ba. Nya. Giday pare diri oh. Asa man? Asa man? Dito nilo ko simod pare. Oh. Usba daw. Ibalik sa taas be. Ina ko nga asa. Asa man? Nara pre oh. Aw. Hala. Sili na pare. Isom daw gamay pare. So minasan oh. Lahi siya klase nga sili minasan oh. Ang yang puro minasan maros to murag Bisaya minasan pero yung mga dahol masan ba? Chisay minasan. Litol kay ba mga litol. Dagko pang bunga kasi, dagko pang bunga sa dahon. So kaning minasan atas gamay pare. Ipadala daw ni sa atin ni Idris mo ah. So minasan no, naami sa mga 177 kilometers gikan sa mong gipuy-an.
So ipadala daw ni amo ra puning kaluton siguro unya. So 3 days man mi minasan dire. So salamat kay sa higayon minasan nga nakasuroy mi diri minasan og unsay mga lakaw no minasan ipakita na mo sa inyo minasan. Og exciting yung minasan sa min event minasan nga mag-meet mini Mount Fuji. Pujisang. Hi. Good body pare. Good body. Mutol ko pareha, mo diri na ko pareha. Yes, minasano, salamat kay minasan og baon ni atong first day minasan sa Yaiso, Sushuka Prefecture minasan. Nasaan mo ka pare? Di sa kinan. Maulot ay bisimang ni sa pikas. Bisimang sa pikas minasan. Maikom to ba? Pinana tirada ba? Minasano mo na ilang balay. So mo to minasano, so tatuyok na to ang ilang gawas minasan ay mga tanom. So salamat kayo sa Shimohara family. Bayaw ni Idsil kay Gikitor gyud ta. Gikan pagabi gisundo mi sa Shinkansen padulong diri. Og 3 days mi magstay diri og salamat kayo minasan og salamat sa atin Idsil nga sa iyang accommodation. Sa iyang labi na sa iyang bana nga. Si pangalan ni ate? Oh, grabe ka kabutan. Shout out atay. Oh. Annalyn. Kusushi sang. Hi, arigatou gozaimasu. Salamat kayo.